Ay mong balay dahi. So sayo kay ko sa buntag ning mata kay lagi para malimpyuhan siya. Then dire nang limpyo na ko. Pero ako ra siyang gisiligan dahi kay nagagakot. Daghang saging. Ilang kaldero, inana na pod ang among ang bangko kahugaw. So manglimpyo mi dahi kay pinumdum sa kong mama. Basin manganhiyang ako ang mga igagaw. Din sa gawas, grabe ka nagsagbot. Gahapon gilimpyuha gisiligan sa kong magulang gamay. Wa na ginahuman. Oh, mao na sa gawas. Ginoo ko agto ta suluday. Tanawa sa sulod ha. Among tiles. Di ba? Ang saya. So mo mo ang sulod ang sala. Ilang saging hala oy Ginoo ko na aras bangko gibutang. Nalata na. Mo ni among sala. So manglimpyo mi pero at least duha mi kabuok sa ko ang magulang. Manglimpyo. Oh, abog kayo. Then akong Christmas tree ako na ni siyang pangwaon. Pero okay ra ko day kay duha ka buok mi sa akong magulang manglimpyo. Ang akong gamit ni hugaw pa jud kay ang bangko na. Dire na ko gibutang akong dala mga medisina na. Ilimpyuhan ako Christmas tree na ko nangapulak na. So mo na mo ang balay pag uli na ko sa iligan limpyo. Pagbalik na ko isugaw. Oni. Sala pa lang ni hawa panilabot kusina. Dito katag again. O tanawa, maingon mo na ko kay sanina. O akong sanina akong gigawas ni. Kaya ako nang pilian panghatag ko na. Mo ni mo ang sala hugaw kayo. Mong kortina kwarto man ni nilang Fatherland Nansa naman ni ilang kortina. Uy, talaka. Sao naman ni dagan kay ito trabaho ay manglaba ko sa mga kortina pangaon ko na. Kortina mang hugawan na Sa naman ni. Si, ilang ito yung gawas sunod. Sao na ning hugaw kayo. So inani ang mga balay basta inyag uli na ako inani di siya kahugaw. Kani siya ako ni siya nasiligan gilawa-lawa naman na siya katong ni uli ko dire ako na siyang gisilhigan karon ako magulang magpintal guro mi ani. Di ba kung di ko kauli dire di jud siya malimpyuhan tapa naglawa-lawa na sa una ni mo na inana lisod siya kung uli ko. Yan ako mga anak ni nani kahugaw unsaon man nila ni anak ko'y bata biya gamay pa biya ta kung piso isa. Ang saging nalata na diha sa bangko gibutang. So sayo pa kayo mo pa ni. Ang mga lingkuranan na mo kailangan na po siya bersan. Gasan kay daghan kay siya nakabutang ilang galon. Kaldero nila. Mo na ilang kaldero. Taklob na nila ha sa ilang kaldero. Kana taklob. Kani mga butangan nag-asin unsa pa na dara basta kanang pangtimpla-timpla nila. Diha mga nuog-nuog. Nya dire ra sila naglimpyo dai naglimpyo nagluto. Mo na karon lagi na maghimo mi og mo na karon dai is maghimo mi og abuhan sa kong magulang dire sa luyo sa mong balay. Dire luyo. Dito unahan kay layo man ni dako man imong balay dire. So pwede man ni mag-extend na po dito lang kusina dili na dire kay before man go dire mo kusina. Dira lang na ilamisa diha. Nasunog man ni siya kay nakuan sa kana limtan ni Fatherland ang kayo ta magbuntag. Nasunog ni siya. Kani hapit ni nasunog mo nang nilagom. Kaya nasunog na siya diha repair na po na mong balay. Mo nang distansya nang among abuhan. Ug mo ra dayto day mo. Maglimpyo na sad ko day kay ugma po ni sana po ko riban dere. Mo na kailangan ko adlaw is makapanglimpyo ko ug gamay uban ang ako ang magulang please lang kay grabe ka ug among balay din. Kay ugma mo guys nana ko iriban. So hangin pati kadire tugnaw kayo. O tanaw ko sa nina. Kita niyo balik na po. Ug mo ra dayto no bay oy.